Magsugod ta atong nakita ba ninyo ni? Kita, Pastor. Okay. Salamat. Ako ang gamay. Anak. Good. Okay. Atong padayon ang atong lesson sa on good works, no, nga hisgutanan sa Westminster Confession of Faith, o diri na kita sa section 3, no, sa chapter 16 section 3. Akong basahon kining atong gi quote atong basahon. Their ability to do good works is not at all of themselves, but wholly from the Spirit of Christ, that they may be enabled thereunto. Beside the graces they have already received, there is required an actual influence of the same Holy Spirit to work in them to will and to do of his good pleasure. Yet are they not hereupon to grow negligent, as if they were not bound to perform any duty unless upon a special motion of the Spirit. But they ought to be diligent in stirring up the grace of God that is in them. So, ang atong hisgutan karon is ang biblical or reform teaching against Molinism and Hyper-Calvinism. That is, against Molinism o against Hyper-Calvinism. Ato nang naisgutan sa niaging mga lecture, what is Hyper-Calvinism? O sa atong paghisgot, atong natakal nga ang Hyper-Calvinism, usa ka teaching nga diin nagatudlo nga tungod kay ang tao nga depraved o ang tao nga unelect is unable to respond to the call of the gospel. So therefore, the preaching and evangelization is not for them, no, for him. Ang pag-evangelize o ang pag-preach sa gospel dili angay kanila o dili himuon kanila, o angay nga kita nga mga preacher sumala sa ilang gitudlo. Angay nga ang mga preacher kuno matud pa nila dili muwali sa gospel dito sa tanan nga tao, because buahan nga among the hearers are the unelect, or the kanang gitawag nato nga mga tao nga wala pilian sa Dios. So dinhi mga kaigsunan, ang Hyper-Calvinism dunay commonality, dunay common understanding with Arminianism. Kay ang ilang common nga idea is ang command ihatag kung able sa pagtuman ang command. Now sa Hyper-Calvinism, because ang mga unelect is unable to respond bisan nga ni sa elect, dili gani makahimo sa pag-respond, therefore dili angay nga magwali ka sa ibanghilyo, di ka angay nga mo command or mo exhibit sa gospel sa mga tao, o mo command for them to repent and believe, because they are unable. O kay sumala sa Arminianism, able man ang tanan nga tao, so therefore ang gospel para sa tanan nga tao, o ang tanan nga tao gi-offeran gyud sa gospel, o ang tanan nga tao gi-command gyud, o ang Dios gusto nga ang tanan nga tao maluwas. O so ang ilang commonality is on the ability to perform that which is commanded. Mo na ang common sa Hyper-Calvinism o sa Arminianism. Now karon diri ta sa
ang passage nato sa section 3 sa chapter 16 is kini mual kontra sa Molinism. No, so unya atong himay-himayon kini, but we will first tackle what is Molinism. Molinism is a theological doctrine named after the 16th century Jesuit theologian Luis de Molina. It is a middle ground between two traditional Christian views on the issue of divine sovereignty and human free will. That is Calvinism and Arminianism. So gusto sa Molinism, no, ang tudlo ni Luis de Molina nga dili siya Arminian, di pud siya daw Calvinist. So naa siya sa tunga. So nagtuo ang mga Molinist o mga followers ni Molina nga dunay middle knowledge o ang maong knowledge ang dunay presupposition nga ang mga creature, meaning ang mga tao, are free to choose if placed in any specific circumstance. So kanang so same ang knowledge sa Dios. Same ang knowledge sa Dios nga dunay middle knowledge nga mura ba o libre siya mo choose sa wala niya o sa iyang tuo. So ang iyang gitudlo nga mousab niya ng tao. So kana nga middle knowledge, no, gina exercise kana sa Dios, no, to create a world in which he desired outcome will occur without violating human free will. So ang middle knowledge is sa between na sa sovereignty sa Dios o sa human responsibility, naasa sa middle mo na claim ni Molina nga kana nga knowledge means that God can create a world in which humans have free will to make choices, but at the same time God knows how each person will use their free will in any given situation. Murag naa siya giandam nga response sa unsa sa bisan asa nga possibilities nga himuon sa tao. So sa kadaghan nga possibilities nga himuon sa tao, duna daay giandam ang Dios nga response sa aksyon sa tao o sa desisyon sa tao. So ang Dios wala daan nag-decree kung unsa ang response or unsa ang iyang himuon after nga himuon sa usa ka tawo, dunay aksyon nga himuon sa usa ka tawo. Kundi ang iya daghan ang iyang gibutang nga possibilities, pero didto sa tumoy sa mga possibilities nag-andam na siya daan og reaksyon niya sa human action. So Molinists believe that this view reconcile divine sovereignty and human free will or human responsibility, and affirms that God is in control without infringing on human freedom. So wala niya hilabti ang human freedom. It is a complex philosophical and theological theory that attempts to reconcile what can appear to be contradictory beliefs. So murag mo attempt siya si Molina, gi-attempt niya nga i-reconcile ang idea ni Arminius o ang idea sa reform o sa Calvinistic na idea sa human freedom o sa sovereignty sa Dios. Quote nako si Molina. Anyway, akong ipadala ang atong note sa atong group chat. Mato niya, God's knowledge is not the cause of things. Okay? God's knowledge is not the cause of things, but rather the knowledge of the things themselves. So, kana lagi. Duna na ay iyang giandam nga iyang reaksyon kung unsa ang himuon sa tao, which exists in their own proper causes. So, kadto ang causes nga iyang giandam daan. Pero wa niya gidetermine kung asa gyud diha ang
linya sa tao, sa iyang himuon sa tao. Another quote, God's knowledge of what would happen if something else were to repent were to happen is called middle knowledge. By means of this knowledge, God knows what would be done by a created will, endowed with a power not to do it. God knows not only what is, what will, or might be, but also what would be if this or that other conditions were fulfilled. Ato nang explain niya. Another quote, God so loves the world that He wills to save all men and desires that all men should be saved. So, ang Diyos gusto unta galing kay wala siya nangunay sa pagluwas. Wa gyud siya wa niya gimaterialize ang iyang will. Murag ang will niya taman lang sa murag naga-desire lang siya, taman lang sa murag gidamgo o iyang ganahan unta ang tanan nga tao mo maluwas, pero wa niya gyud ang iyang will is taman lang sa iyang kaugalingon, wala ni abot sa creatures. Predestination is the loving, mato niya, iyang gi-define ang predestination, is the loving and gracious counsel of God by which He predestines to eternal happiness those who He foresaw would persevere in faith and in the love of Him. So dinhi medyo muambit niya siya, iyang dunay mo kuha siya, mo attempt siya o reconcile sa Calvinism, no? Mukuha siya terminology sa Calvinism nga predestination. Pero at the same time, muambit siya sa kaning Arminianism nga ang Dios mo elect kadtong nakit-an na daan niya nga mo believe sa iyang anak. So kana duha. So tanan kini makit-an nato nga unbiblical o naghimo kitag critic niini. Number one, Molinism relies too heavily on philosophical speculation and lacks sufficient biblical support. Spekulasyon lang o walay suporta sa biblical data. They contend that Molinism attempts to reconcile, that is we contend that Molinism attempts to reconcile divine sovereignty and human freedom by relying on a speculative notion of middle knowledge that is not grounded in Scripture. So, ating iko si John Calvin, mato niya, middle knowledge and Molinism may be treated as philosophical speculation or as a theological construction, but they are not biblical categories. Next, Molinism undermines the sovereignty of God by suggesting that God is limited in His knowledge of future contingents. Dilimit niya. Murag gilimitahan o i-undermine actually ang sovereignty sa Dios. Kay kini siya nagtudlo nga limitado ang Dios sa iyang kahibalo sa mga contingencies, sa tanan nga mga pamay. Murag mo ug sa ato ani murag mo pintot-pintot siya, no? Murag dunay jack and puy kung asa diri. Ang Dios wala kahibalo gyud. Sa unsa gyud ang mga panghitabo, mga first, second, third or fourth causes. Murag ang Dios medyo wala siya determination, kay limitado siya. If God can only know what humans would do in hypothetical situations, then God is not truly sovereign over all things. Kung dili siya makahibalo, no, sa tanan nga mga sitwasyon, o gawa siya kahibalo unsay mga dagan sa panghitabo, ug kung ang iyang kahibalo limitado, then dili siya sovereign sa tanan nga butang. Kay doon may nagkontrol sa lihok nila. Ang tao may nagkontrol sa lihok nila, therefore mas sovereign ang tao ug dili ang Dios.
tinuod nga Dios, ug dili siya tinuod nga sovereign. Si R.C. Sproul mato ni, if God can only know what will happen if certain circumstances obtain, then the course of future events is not entirely determined by God's sovereign decree. In other words, Molinism undermines the sovereignty of God. Another point sa atong critique is that Molinism is inconsistent with the biblical doctrine of predestination. We argue that if God's knowledge of human choices is dependent on what humans should do in hypothetical situations, then human choices become the ultimate determinants of their eternal destinies rather than God's sovereign decree. So kung mao sa Molinistic nga doctrine nga murag dependent ang Dios sa unsa himuon sa tao, so gi-undermine niini ang doktrina sa predestination or sa decree mismo, gi-undermine niya. John MacArthur mato niya, Molinism is an attempt to harmonize divine sovereignty with human free will, but the attempt fails because it ultimately subordinates the former to the latter. It is inconsistent with the biblical doctrine of predestination. Another critique is that it undermines the biblical doctrine of original sin by suggesting that human choices are not determined by their sinful nature. So ang ato man gud gitudlo nga ang tao is totally depraved o totally unable to do sa unsa ang kaaya-aya sa Dios. So what is good, what is acceptable to God. Pero para kang Molina, pwede ra nga ang tao makapili. So mura og kaya ra sa tao nga mohimo o mopili sa unsay maayo. So but rather by what they would do in a hypothetical situation, ang tao, ang iyang destiny or ang iyang ang tao mo nagadikri sa iyang destiny. We argue that this view undermines a biblical teaching that all humans are born with a sinful nature that leads them to rebel against God. Again, quote from James White, the Molinist concept of middle knowledge assumes that humans have a natural inclination towards good choices. This assumption is inconsistent with the biblical doctrine of original sin, which teaches that humans are born with a sinful nature that inclines them towards rebellion against God. Then, last na atong critic is that Molinism relies on an inadequate view of human freedom that does not take into account the effects of sin on the human will. Nagtuota sa kining nga ang will sa tao is totally enslaved sa sinfulness o sa iyang wickedness. Now, i-undermine ini ang biblical doctrine of depravity. So wala kayo adequate view sa human freedom or human enslavement to sin. We contend that Molinism assumes that humans are naturally inclined towards good choices, which is inconsistent with the biblical doctrine of original sin. Si Wayne Grudem akong gi-quote. The Molinist view of freedom assumes that humans have the ability to choose between good and evil on their own without any inclination towards sin. This view is inadequate because it does not take into account the effects of sin on the human will. So in other words, ang Molinism nga try nga mo attempt sa as middle ground between Calvinism and Arminianism. Actually,
actually disguise Molinism, disguise Arminianism lang ni siya. Igo lang gi-change ang iyang pangalan into Molinism, but this is in reality Arminianism in a new garb or in a new name. Ang Bible nagatudlo nga kung duna may biblical nga nagatudlo sa human sa God's sovereignty ug human responsibility, kini mao ang Calvinism. No, og diri sa chapter 16 section 3 sa Westminster Confession gitudlo both. There is sovereignty of God in the actions of men, and at the same time there is human responsibility. Nga kini sila, although contradictory sa atong limited nga perspective, pero actually ang Diyos nagapamuhat both of this. Nga ang Diyos siya ang iyang will mo'y nagapermeate sa tanan nga kalihukan o movement sa tao. At the same time iya pod nga giawhag ang tao to be responsible of his actions. O nga ang tao is answerable sa tanan nga iyang action in the judgment seat of Christ. Now, first of all, makita nato that the confession says their ability to do good works is not at all of themselves, but wholly from the Spirit of Christ. So atong gi-affirm nga dili ato ang sa diha mohimo ta og good works, dili ato, dili i-credit sa ato ang good work or ang abilidad sa paghimo, kay if left on ourselves, dili gyud ta able sa paghimo sa maayo because of our depravity. Mato kinahanglan mo abide yun diha gang Christ sama ta sa mga vine, sa sanga sa vine or sa mga branch sa vine, nga dili kini pwedeng mahimong independent from the trunk or the vine itself. Di pwede kundi ang tanan sa ato dependent sa punuan sa vine. John 15:4, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine. No more can ye except ye abide in me. Verse 5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned. Makita nimo diri nga gitudlo ang duha ka concept. The concept of our dependency in Christ, nga wala kitay kaugalingon nga bunga or dili kita makapamunga sa atong kaugalingon nga paningkamot or sa atong pagka-independent. At the same time, giawhag niya nga abide in me, as if naay kaman nga mo abide kang Christ. Although makita naman nato nga kaning vine nalitan dunay dunay kining mga kining atong kaning vine manggod mutaas na siya, mutaas ang iyang mga branches. Now, ang vine wala gyud ang kaning branches nga kita walay atong kaugalingon nga paningkamot para nga kita magpabilin. Kay in the first place na sumpay ta sa vine mismo dili sa atong will, no, dili sa atong kagustuhan. Ang Dios mo'y nagsumpay daan kanato kang Kristo. But at the same time, do not tay as if diri gipakita nga do not tay responsibility to abide sa punuan. Makita po niya nato Ezekiel 36:26 kining principle of dependency sa Dios.
A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. And I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. Verse 27, and I will put my spirit within you and cause you, and cause you to walk in my statutes, and ye shall keep my judgments and do them. See? Ang Diyos mismo cause sa mo ay hinungdan nga ang mga anak niya mulakaw, diha mulakaw sa kasuguan ni Yahweh, o sila mo tuman sa iyang mga kasuguan. Kaning word nga judgment nag-refer ni siya sa iyang kasuguan o muobey sa sugo sa Dios. Again, ang tao diri magipakita dili ingon nga purely aduna gyud free will nga muhimo siya sa free will o able siya sa iyang kugalingon nga kagustuhan, kay dinhi totally dependent gyud kita kay ang Dios mo mukos kanato. Now ang objection kasagaran niini is mura daw og robot ang tao. Sa tinuoray lang ang ila manggong ang ila manggod nga gitanaw ang ilang karapatan ang rights sa tao. Ang gitanaw manggod nila ang sa tao ra nga murag ang tao dunay kinahanglan maproteksyonan ang side sa tao, as if kung ang Dios mo control sa tao murabag og labag sa nakalabag ang Dios sa will sa tao. Now kung ang tao mo ay mo control sa panghitabo, mura ba og diwa siya makalabag sa will sa Dios. Murag ang kana nga objection is murag gipaglaban nila ang ilang karapatan, ang ilang rights. Now pero kung ang rights na gani sa Dios mo ay mayatakan, bali wala lang sa ila. Pero kung ang right sa tao to decide ang mayatakan, mo rebelde sila. That's why ang robot mo himuon dayon nila nga i-capitalize nila nga as if robot daw ta. Way ko galingon nga will, pero makita nimo nga dili na tinuod because gi-balance dinhi God's sovereignty and human responsibility. No, ang robot, siyempre walay dili ikaman ang robot. Ang robot mohimo lang unsa ang program sa iyang software. While ang tao sa iyang kugalingon, ang kita, although we are totally dependent on God, and yet makita nimo nga wala ta gitreat sa Dios as if robot ta. Gitreat ta sa Dios nga dunatay free agency sa atong kugalingon. So diha gi-balance. Philippians 2:13, for it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Sa 2:13 actually sa 12 sa Philippians 2:13, do all things without murmuring and disputings. Murag diha mo ang naa sa 12. Do all things without murmuring and disputings. Pero pag abot diha sa 13, although dunay kaman nga mohimo ta sa tanan nga butang, and yet pag abot sa 13, giingon nga for it is God which worketh in you. Now, gina-misquote ni kining Ili Soriano sa iyang grupo. Kung imo ning basahon, iya dayon kang i-lead sa verse 12. To 12 atong tanawon, Philippians 2 adili day. Actually Philippians 2:12 niingon, wherefore my beloved,
Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not in my presence only, kanade, but now much more in my absence, kanade, sa verse 12, work out your own salvation with fear and trembling. Diha dayon ta ilid ni kining ni Suryano. Pero kung imong tanawon, si Suryano, kung imong basa ng verse 13, ilid ka niya sa verse 12. Unyang ihatagig emphasis niyang verse 12. Dayon, as if gipildi sa verse 12 ang imong gihatag nga verse 13. Pero sa ato tanan ni siya wala isalikway, ang sa kang Suryano isalikway dayon ang verse 13. Kay logically dili pwede niya mabalance ang verse 12 o 13. So do na either or para sa iya. Dunay either or. Either verse 12 ka or verse 13 ka. So para sa iya di niya madawat ang verse 13. So didto siya sa verse 12 nga work out your own salvation. Now, sa ato, walay isa ana nga mali. Tanan na tama. Ato nang isgutan niya, ako rang balikan na. Na sa verse 13, for is God which worketh in you both to will and to do of His own good pleasure. Then sa verse, sa chapter 4, verse 13, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Now, tanawa, ang duha ka elements diri, human elements, I can do. Pero dunay divine element through Christ which strengtheneth me. No, so dunay divine element nga dili ka makahimo kung walay divine intervention or divine element nga maoy naga-permeate sa imong aksyon. 2 Corinthians 3:5, not that we are sufficient of ourselves. Muna yung ginato nga totally dependent ta. Not that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, but our sufficiency is of God. Now, again, balikan nato ang verse 12 sa Philippians 2. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation. So dinhi atong gi-affirm kining giingon that they may be enabled thereto beside the graces they have already received. There is required an actual influence of the same Holy Spirit to work in them. Ang moong Holy Spirit nagapamuhat sa sulod nila. Ang epekto sa iyang pagpamuhat is to will, meaning we will exercise our will and then we do His good pleasure. So ang pagdesisyon, it's on our will, and to do kana mismo ang atong ang effect sa atong will nga nag-decide. Actualize nato when we do things. Now, those things, both to will and to do, it's according to His pleasure. Yet, are they not there hereupon to grow negligent? So, makita nato diri nga dunay human responsibility na dapat dili ta mahimo nga negligent sa angay nga himuon. Makita diri nga ang Dios wala ta gitreat as robot. Sumala sa accusation sa mga Armenians or sa mga Molinists. Kung dili gitreat ta as free agent at the same time. Of course, naa siya'y divine influence o mismo siya sa iyang sa kada gutlo sa atong mga panglihok naga-permeate ang iyang ang providensya nga ang tanan nga lihok nato duna siya total control at the same time. So they are not
they should not grow negligent as if they were not bound to perform any duty unless upon a special motion of the Spirit. So doon naman mga Calvinist karon nga maingon nga well di lang tamo himo ana total ang Ginoo na lay mahibalo tugyan na lang nato ang tanan sa Dios wa tay himo ana. Sige lang kung dunay prompting of the Holy Spirit murag ang Holy Spirit murag itukmod sila, okay pwede na kay murag Holy Spirit na gyud ni gadala sa ako himuon na nako ni nakasagaran sa mga hyper-Calvinist muuna siya sa diha nga dunay dautan nga panghitabo or sin nga ilang nahimo ila dayon nga i-attribute kana instead nga ilang i-blame sa ilang gulingon i-attribute nila sa Dios nga ang Dios man gyud himo ana so nakasala ko kay ang Dios mo'y naga pamuhat actually diri sa bala nga sulatan no ang pagpamuhat sa Dios sa sulod nato actually sa mga butang lang nga maayo sa mga butang lang nga favorable at tubangan sa Dios katong nisunod or nagfollow sa divine command or sa iyang precepts maura toy makita nato nga ang Dios mooy nagahimo. That's why kung sa diha nga makahimo tag maayo atong i-attribute kana sa Dios. Pero sa diha nga nakahimo kita og sala atong i-attribute kana sa atong kugalingon. So we should not grow negligent as if we are not bound to perform any duty unless upon a special motion of the Spirit. But we ought, kanang they, ako nang listen to but we ought to be diligent in stirring up the grace of God that is in us. So kinahanglan ka ng stirring up mura siya og nagluto ka ba nga gi-stir nimo. Og unsa ang grace ato una siyang i-exercise ang grace nga naa sa ato. That's why sa diri Hebrews 6:11 and we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end. That ye be not slothful, dili mo himong tapulan, lazy, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. So doon nagi auhag sa tao. 2 Peter 1:3, according as his divine power hath given us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge. Verse 10, wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. So, kini, calling and election sure, dili nga, ang atong diligence mooy pahimo sa election nga sure. Ang meaning diri nga, mahimo tang assured, o nahimo tang sure sa nga kita elect tungod sa atong mga pagpaningkamot. Dili nga, ang atong paningkamot no mooy nakapa-elect sa ato, nakapa-sure sa eleksyon sa tubangan sa Dios. Kundi ang atong paningkamot nakapahimo sa ato nga murag naghatag og assurance nga kita appeal sa gi-elect sa Dios. Mo'y meaning niya. For if ye do these things, ye shall never fall. For so an entrance shall be ministered unto you abundantly unto the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
Isaiah, 1 Samuel 6:64 verse 7. And there is none that calleth upon thy name that stirred up or stirreth up himself to take hold of thee, for thou hast hid thy face from us, hast consumed us because of our iniquities. Actually, dili 1 Samuel, Isaiah din ni. Kay kaning Isaiah 64, 6, all our righteousness are as a filthy rags money. Sa verse 7, mo na ni atong gibasa. 2 Timothy 1:6, wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God, which is in thee by the putting on of my hands. So, again, giingnan ni Paul diri si Timothy na ang gift niya dapat i-stir up o kutaon. Meaning, kinahanglan exercise gyud. Diri balik ta sa kadtong gi-quote nato sa 12 sa Philippians 2 nga mato work out your own salvation. Now, ang kaning work out your own salvation, wala pasabot nga atong himuon atong salvation, nga atong ang salvation nato atong i-accomplish. Dili mo na meaning diri. Ang meaning din himo nga adunan daday salvation ato nga kaugalingon. Naana sa ato na ato nang na kamtan or ato nang naana sa ato. We are in possession of that salvation. Pero kana nga salvation atong gi-work out. Kini nga phrase mo na phrase sa naa sa gym, nasa gymnasium. Nga kanang mga naga-bodybuilding, naga-workout na sila. Naga-workout sila kay naaman sila ay lawas. Diwa sila mo workout aron makabaton sila og lawas. So gina-workout sila, no? Murag in-exercise nila. So kani nga phrase, exact nga term ang dinhi nga naa na tay salvation ato lang giwana workout, meaning atong gina exercise ang atong salvation. So mo na siya nga diri stir up the gift. Na gift. Na the gift sa pagka-ministro ni Timothy. No? Usa siya ka evangelist. Same time usa siya ka pastor dito sa Ephesus. Pero kinahanglan nga ang gift nga naas kaniya, gina-work out niya, gina-exercise niya. Murag kutaw niya. Acts 26:6, and now I stand and am judged for the hope of the promise made of God unto our fathers, unto which promise our 12 tribes, instantly serving God day and night, hope to come, which hope sake King Agrippa, I am accused of the Jews. So, ang iya diri, wa pa may abogado sa una, nga mao'y depensa sa accused. Sa una, ang accused mismo mo'y mutindog o muhimog self-defense. So usa ni sa speech sa self-defense ni Paul nga dunay hope of the promise made of God sa ilang mga katigulangan, pero siya nagahimo siya sa iyang ministeryo, serving God day and night. So mo ni ang mentalidad karon sa tinuod nga mga anak sa Dios, sa mga Christian, nga although naanak tay hope, naanak tay assurance sa atong hope, and yet walay puas ang atong responsibilidad diri sa gingharian sa Dios. We have to serve Him day and night. Jude 20 verse 20, but ye beloved, building up yourselves on your most holy faith,
praying in the Holy Ghost. Verse 21, keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. So, muni ang last nga phrase nga, but they ought to be diligent in stirring up the grace of God that is in them. So, ang diri is kinahanglan nga itemper ang atong dependence, total dependence sa Dios. At the same time, itemper na siya sa atong human responsibility, sa atong na possess karon nga salvation nga naa kang Jesus Christ nga atong Ginoo. So, diri ra taman ang atong formal nga lecture o basi kung na ay mga question. Pastor Ake. Yes, Pastor Aris. Kung i-correlate na to ang 13 Philippians 2:13 ug Ephesians 1:11, murag mas makita na to nga klaro gyud kayo kay nag-ingon man pud sa Ephesians 1:11 nga we have obtained an inheritance being predestined according to the purpose of Him who worketh all things. So, Correct. bisan who worketh. So, ang Ginoo ang nagpamuhat sa tanang butang after the counsel of His own will. So, Yes. Walay contradiction, walay contradiction nga while kita ang nagabuhat, kita ang nagabuhat sa good works, why contradiction na siya sa Ephesians 1:11 nga actually, ultimately, i-credit gyud nato. Dito nato i-attribute ang good works sa Dios. Nga ang Dios actually mo nagabuhat ana, dili nato ang kunon nga ako na. That's why kato atong ingon nga kung nakahimo tag maayo, i-credit nato na ang glory or ang maong butang sa Dios. Pero kung nakasala ta, kinahanglan ang blame atong ibutang sa atong kulingon. Dawato na to. Saka kanang kwan pastor ba kung balikan nimo kanong kwan kanang Philippians chapter 2 verse 13. Kining Yes. kwan man na siya aklasan nimo sa verse 12. Before ka ng for it is God who works in you. Tama man na. Nakita Yes. nato. So, makita lagi nato nga kanang pulong diha nga workout para bang sinasabi gid talaga nga prove your salvation with fear and trembling. I-prove yun nimo. Kay dayag nga pakita gyud nga ang Ginoo magyud may naga pamuhat niya na sa ato. Yes. So, yung God is the one na enable sa ato. Bisan nga matupad ato may pakita gyud ang binuod na pagkaangko nato sa salvation. Thank you sa observation, Pastor Gabi. Napailain nga observation, question? Okay, kung wala na, atong tapos ini pinagi sa tapuso nato pinagi sa pag-ampo.